Exalt, because kita sa ato mga sala, araman na nilala sa pagsaulog sa santos kanisa. Ikaw din na pagkayo sa mga sulod, Ginoo kaluhin kami. Ikaw ang banihan ng pagtawag sa mga sala, Kristo kaluhin kami. Ikaw ang nagaling gusto sa mga ng pagpakamahalan kanya mo, Ginoo kaluhin kami. Kaluyan ang kita sa Diyos, mga kaawang sa tanan na masayuan sa atong mga sala, dahil kita niyagan pero sa ginabuling ngayon. Mag-aawang po kita. O Diyos, ang iyong anak sa ang nagtingasal ka sa krus, binuot ang bulang Mary ang iyang pinilinginahan, may usap gamong ginahan. Itugod ka kami nga naginagod kaniya mahupay niya sa mga saligong pagsakit siya matapis ng ngalan. Kini yung ipangkayo pinagi sa among Ginoo sa Kristo yung anak. Nga mo'y kahariman kami mo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kaangkulan. Sa unang sulat sa lipat Pablo at Timothy. Ika ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuot sa Diyos nga aking iwas o ni Kristo Jesus na aking anak. Alam sa Timoteo, matuon yung anak sa pagtulog. Ang Diyos kalulangan, si Kristo Jesus na ating Ginoo, maghatag punta kanino na siya, kaluoy ng kanino. Nagpasalamat ako kay Kristo Jesus na aking Ginoo, na naghatag na akong puso alang sa aking buhaton. Ipasalamatan ko siya, kay yaman akong sila at ituto ang makalakad kaniya. Bisang tuod kaniya siya akong panamasa-masan, gilutos, gilugan-galan, apan naluoy ang Diyos kanako, kay dili pa man ako pagtutuo o wala ako masanod sa akong buhay. O gibubuan ako sa akong Ginoo sa iyang naghingang grasya, o gihatagan ako niya sa pagtuo o gugma nga naato diha sa pagpakinusa sa Kristo Jesus. Ang tulong sa Diyos. Salamat sa Diyos. Oh
Ang Ginoo manaag kaninyo. Pagbasa ng Santos Ebanghelyo sumala ni Lucas. Nung gisultihan sila ni Jesus, nining sa tingaya, ang buta di makagag sa laing buta. Kung buhato niya kini magahulog sa duha sa kanal. Ulay tinunan nga nabaw siya matutudlo. Apan kung ang tinunan pagkatapos na siya pagtuon, may sama siya matutudlo. Ngayon ang tanaw kaman sa uling si Mudesekataw, ang panula mo tanda at troso diha sa kupatan. Kung sa umat pagingon si Mudesekataw, ambi ako'y pagkuhama sa mong puling. Nga wala ka man gani makita sa troso nga naa sa kupatan. Bakit? Kuha una ang trono nga ang troso nga naa sa kupatan. Para makita ka pa kayo, makuha mo ang puling sa iyong Mudesekataw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. May punto kanilang tanan. Pagsoon, tinugnog kaming istorya, ini mo sa karasawa, matagutan, mayroon siya panan. Siya ka na manginaway siya sa bahay sa silingan. Siya grabe nitong silingan, huwag ni kanilyo sa iyang bitanan, kadang niya pilino sa iyang bitanan. Kadagutan yun, sa kabutan niya na ang asawa ni ko, ay salamat tao, nagkamunan taglimpyo ang mau atong silingan sila pilino sa iyang bitanan. Ito ba ang bala siya sa niya, ako ni Pilipiyuhan at ang pilino sa iyang bitanan. Ito pa ang inahan niya yung hugaw nila ang silingan. So sa aking gustuon, mau ni ang kasagaran na ako ba pasin kita kaya ba murag ikumpara ng pagkabringon murag puso usahay, diba? Kaya makita ta sa mga kasaymanan sa man, makita ta sa kahilingan sa man, usahay magkalimutan nato na usahay nila nagkita po ang atong pagkatao na sila mo sa namin kanato. Pwede kung mo gini siya pirming kapitol o pirming paglandungan, makaimong ta, wak yo'y tao siguro na hinamayon. Wala'y tao punta na mahusgaman nga ito sa man. Kaya naman, bigong ta, kung makasala sila, kita pun makasala. Tingali, namoy mas mabaw tingali sila. Tingali. Pero ako sa inyong duman, nga na may pagkataraw para nato sa iyo punta na iyang problema, sa iyo na kayo sala. Pero na may pagkataraw na grabe ang struggle. Diba? Grabe ang struggle sa iyang pagtuyo sa ilang kinatuloy. Pinitalan na ay kagawasan sa kanabang mas naling madaling inaapan, pinunta ng struggle ang balang kamon sila. Wala pigsuon, pinagi sa itong pagkita sa kasaypanan, di pasabot ni Jesus na unta kita kanabang na ay pagpapitangan kanila na ay pagtapagtanaw sa iyong tabutan at kanila. Pinagi sa lilig pa ako kung usaman ang ilang sitwasyon. Amen. Pinagi siya mga pulong o mga buhat si Jesus nagtulog ka nato sa pamasayong karoon sa Diyos. Sino ang iyang palipinan mag-amang kita nato sa mahal sa matingon. Amo mahal yung mga kami may isama kanino. Among mga nuang kami magsama kanino. Ang simbahan musubay sa dalan kaimon sa pagpasaylo, sa hustisya, sa kamatuoran, sa tugma, mag-ampo kita sa Ginoo. Ang mga nuang kami magsama kanino. Nga ang mga Panginoon, ubos mga lungsuranon, dili maningya sa sayo, o ang isyusong mga pangulo,
magmalang puso, mahuman ka sumala sa atong mga plano, ipanganlo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ang mahal at ang pinagsamaan. Nga ang tanang benefactors o donors sa atong simbahan na mihatag o pinansyal ng lain-lain hinabang kung alam sa nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, mahatagan ka sila sa Ginoo, daghan kang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan o pinagos, unta na nilang mga panikaw, mag-ampo kita sa Ginoo. Ang mahal at ang pinagsamaan. Nga ang mga nangamatay, kadawat sa kalugi sa Diyos, ini atubang nila sa magbubuko, unya sa pagpamuko, mag-ampo kita sa Ginoo. Ang mahal at ang pinagsamaan. Ginoo ang mamatas na nagtauhan kaya sa lagi ka sa utod nga nalan sa kinabuhi, pinagis mo mga grasya o balikas sa kanan kanimo kanimo ba sa katao. Itugod kini pinagi Kristo amo.